Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Badahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Carla, 29 anyos, minyo og may duha ka anak. Usa ka OFW ug taga Samal, Davao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon ug sa akong mga anak. Nagbuwag-buwag manggod mi sa akong bana. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, Jimmy, sayo ka man lagi na uli ron. Ay, kapoy ko. Gutom. Nay makaon diya. Wala, wa pa ko kaluto, kay sayo pa man. Magkuha pa gani ko ron sa mga bata. Ay, kawa ba di gamit ni mo eh. Ha? Unsa to? Bayar na ganin trabaho ni mo. Wa pa juga kaluto. Unsa man taon ka, uy? Sayo pa gani. Hibaw ba di ay ko nga mo, sayo kag pauli. Nung nagpahibaw ka pa unta daan nga paluto kag sayo, kay sayo di ay kang mo uli ron nakaluto ng tako. Ay, wa juga gamit eh. May ka mukangkang sa sweldo. Wa juga initiative. Hoy, Jimmy, kung unsay gipasabot nimo ana ha? Ha? Kung unsay sapot nimo ayaw ko giamong ha? Mapagan man ta nimo. Pangilan na ba nimo baba manulti? Ayaw ipakaubos ang akong trabaho dinis bay. Kay may duha pa ta ka anak nga akong giatiman. Suwayan kanu nato bi? Ato suwayan og kay bilin dinis bay. Unya ako'y mo trabaho. Tanahon taw kaya ba nimo nga mo trabaho dinis bay? Unya, boy-boyon pagid ko nimo. Kanag surya ni mo pagluto na diya. Gutom na ko. Mo-abroad ko, ma. Sa? Uy, kagagmay pa ng mga bata ni mo nga imong biyaan. Ay, Pila pa ko'y mga edad, ana? 5 years old na si Joshua, ma, oy. O 3 years old na si Karen. O, tiyaw mo na. Unya imong biyaan. Di ka maluoy sa mga bata. Na nagkinahanglan pa man nas imong pag-atiman in town. Sobra na kayo si Jimmy, ma, oy. Sakit na kay manulti. Hindi na ko kaantos. Mao nga mo abroad ko, aron makapalayo ko niya. Ay, Carla. Una-una sa in towns makadaghan, day. Kung maayo bang magpalayo ka sa mga bata. Maura na sulbad, ma. Aron dili na ko boy-boyon pa ni Jimmy. Maong importante nga naasap ko kwarta. Lisod ng babae nga watay kwarta, uy. Sayon sayo no tagboy-boy sa bana. Mao nga, mo abroad ko, ma. Carla. Unsa na sa Jimmy? Kuwang ang kwartang imong gipada. Dili pa igos mga bata. Giyon sagod pagkakuwang anak Jimmy. 10,000 pesos ang akong ipadani mo matagbuwan. Unya kuwang? Daghang mga amuta mga bata sa eskwelahan. Uy, nalimot ay kong apil sa lista ba? Dunong ipataplan nimo. Sabi nga adlaw magod, ay gipaamot na sa mi og 20 pesos sa maestra. Ha? Hasta 20 pesos nga amutan. Pataplan pa nimo nako? Oo, ang gasto mo na sa mga bata. Sa tanang gasto sa mga bata, ako na lang yun. Ang ahang naman, Sad. Ikaw may nagtrabaho. Ikaw may nag-usweldo. O, ngay, mas maayo pa. Mukas advance kang 50,000 sa mong amo diha. Ha? Uy, unsao naman sad nimong 50,000 pesos, Jimmy? Ang tinuod, 21K ra gyud ang akong sweldo sa Kuwait matag buwan. Domestic helper ra gud ko.
Ang 10K ana para sa mga bata ug ang sobra gitigom nako kay nahibaw ko nga dili sa tanang panahon ko nga motrabaho sa gawas ug magkadagko na unya ang mga bata. Dagko na sa gastuhan. Kay kun akong ihurot og pada sa akong bana, kuwangon ang gihapon kay musugal manggod siya. Unya. Uy. Unsa man ning gipang-comment ni Jimmy dinhi sa akong post sa Facebook? Sa man eh? Pakauwaw man ni tawhana, oy. Be, tawagan ko gani, be. Hello? Jimmy, unsa man ang gipang-comment nimo sa akong post sa FB? Asa man ato? Aw, inumo sa dili ba? Nga maong gamay ra kag pinadala namo diri sa mga bata, kay may laing laki na kaya. Hoy, wa kay ebidensya anang imong pasangil na kuha ni Malaka? Daw ka na ako eh. Pero maayaw kay kasi mong laki. Oh. Hoy, mong laki nag-isgot na no? Muhatag di ka pero na ako. Daw Hoy, ka hoy, hoy, bisag kung sa pa imong isulti diya, bahala ka. Basta ka di ko guilty dire. Kakapoy panarbaho dire sa gawasa, kunya, ibang hatag ko lang sa akong laki. Nga no nagidilim di ka muhatag sa akong gusto. So may laki dyan lagi ka diha? Hoy, Jimmy, magbuwag ta, oy. Unsa? Tanawara. May laing laki di ka lagi. Magbuwag ta. Iniguli na ako diya pohon. Wala ta. Iniguman sa akong kontrata dire. Dili ko diya sa ato mo pa uli. Buwag na ta. Ni Marka. Ni Marka ni sobra na gid ka. Sobra na siya. Pa, Carla? Uy, ikaw ni? lakin sa pamandi ay pa, oy. Oh, matinga malanggod ta. Kung nganong niya ka din abot. Daghan man kang dang bagahigon. Di ka pagasgawas? Oh, pa. Og pwede ba nga anilang una ko sa ato, mintras dili pa kumularga balik sa gawas pa? Oh, nagbuwag na giday mo si Jimmy. Dili na ko pa, oy. Sobra na kaayo siya. O gusto sad ko kalinaw sa una-una pa. Ay, kining pa, kuyugi dayon niya ko ha. Kay kuhaon ako ang mga bata nga tong Jimmy. Unsa may buti pasabot nimo ni Carla? Gusto na ko nga kun mobalik ko sa gawas. Adto na nila ni mama ug papa ang mga bata. Unsa? Niyabag mo? Nga ako may amahan? Mamang gyud gani ka. Amahan gyud ka no. Nya himula nimong alas ang mga bata aron makapangwarta ka nako. Unsa? Hoy, tarungan na sultihan nimo Carla, ha? Ha, yan na natan mo Jimmy oy. Hibaw ko nagpadayon ka paghapon ang ambisyon nimo nga sugal. Mong kuhaon ako mga bata gikan nimo. Ha? Mag-abot na bisan asa. Pero dili nimo makuha ang mga bata. Sa pagkakaron, wa pa ko makabalik sa abroad tungod aning problema namo sa akong bana, bahin sa custody sa mga bata, kutuan ako sa gawas. Kay ibilin ko unta mga bata sa akong mga ginikanan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Buwag na mi sa akong bana. Kung mobalik ko sa paglarga, trabaho dito sa gawas sa nasod, pwede ba nga sa akong mga ginikanan nako ibilin ang akong 7 o 5 anyos nga mga anak? Ikaduhang pangutana, sugarol o palautang manggod ning akong bana o gamiton niya ang mga bata aron makapangwarta nako. Pwede ba nga dili nako ipadani niya ang suporta sa mga bata? Ikatulong pangutana, may stable nga trabaho ang akong bana apan usa ka libo ra gyud ang matag sweldo ang iyang ihatag alang sa mga bata. Pwede ba nako siyang makiha ana og voucher? Ikaupat o katapusang pangutana,
Magsige og comment og pakauwaw nako ang akong bana sa akong mga post sa FB. Pwede ba nako siyang ikiha, ana? Unsa may pamaagi nga mapawang bisa ang among kasal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carla. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal, personal, mga problema sa ato ang karelasyon, kapikas, kabanay, silingan, mga dokumento, sa ato ang pagpanrabaho og uban pa padala dayon ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta to ang mga sukintig paminaw? Ayaw mo pagduha-duha, ay mo pag 2x2. Ipada ng inyong suwat. Kay ngano, wa ta kabaw. Aside from ikaw, matagaan na kagtambag ug tubag sa imong mga pangutana, pasin na ay sukintig paminaw nato dinha sa laing dapit, sa laing isla, nga maumao anggid-anggid pod ang suliran og problema sa imuha. Matabangan pa nimo sila. Imong disgrasya na himong grasya sa uban, no? So, mura ginano, that's always the positive side of things. Nga, sometimes nga nag-feeling na to, kita na lang yung gidanukan, pero wa ta kabaw na apay mga tao nga mas grabe pag-iagian na to. Muna, that's why it's always important to count our blessings. Pahala mang ganig dili in anak kanindot atong sitwasyon usahay, pero the fact nga gipukaw pata karong buntaga, ni mata man ko. Uy, napagud ay pag-asa Lord. Go na lang gyud ta. Go lang nang go, ikay bahala nako Lord, no? Kay imo man gani ng atimano ng ero nga way tag-iya, ang mga langgam nga galupad-lupad ra, ako pa nga gitagaan nimo og saktong gahom, saktong kaalam, the freedom to choose and to decide, no? Sus, kaswerte ra gyud nato. Muna ka ng mga naminaw nato sa ato ang mga radyo nga naay mga giagian din hay musikig mogtok. Be, smile, ate, kuya, bangon, panudlay, tanawang samin. And safe, gwapa ko. Kiver ninyong tanan din ha, ngano di ay, mupadayon ko, mudasig ko, di ko padana ninyo, no? Di na ko padaan ning ako ang problema, laban, dasig, go lang nang go. Ug naa man gay problema, di kinhanglan makibaw ang kalibutan nga na ako'y problema, dapat gwapa ko, smile lang yun ta, mura lagwa ba? Pindi lagi na pagdana to guys, kaning ato ang mga kiagian sa kinabuhi, kung magpadata ay sus. Kadako na tong alkansi. So ay magpada ha? Hello Samal and Davao kay tagak diha ang ato ang letter sender nga taguon nato sa pangalan nga si Carla. Si Carla gipadani niya iyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page. Duha ni kabuk iyang anak Minyo OFW 29 years old. Buwag sila sa iyahang bana. Si Carla, nagka-problema ni siya, paglarga nila kay murag pagsugod, wala siya ga-work, and then nanimpad, unya, dito siya sa Kuwait, di po lalim ha, kay pila rago niyang sweldo di ay, 21,000, dito sa Kuwait, niya magpadapas iyahang pamilya dito, niya ang kamingaw, way sama. Karon, nabalik naman ni siya, unya, nagka-problema sad sila sa custody sad sa iyahang mga, nabalik siya, pero murag sila nagka-okay niyang bana, no? Muman ato ang nasinati sa ilahang drama kay katong iyahang bana katos Jimmy sugarol masagud-tugod. Unya, magka-problema pag yun siya kay pila na gud iyang pong sweldo. Nagpatiwara po ning iyang bana dire. Anyway, una niyang pangutana, buwag na mi sa ako ang bana. Kung mobalik ko sa pagtrabaho sa gawas sa nasod, pwede ba nga ang akong mga ginikanan akong ibilin sa ako ang city o 5 anyos nga mga anak? Okay. Minyo manggod mo, no? Unya, ang custody at least ang kaning 7 years old makapili siya. Pwede anha nimo through sa imuhang ginikanan or mupili po siya sa iyang papa, depende. Pero kung ma-establish na to nga sugarol ang imuhang bana,
way tarong ug way klaro nga trabaho, mahimo gyud nga ang kustudiya anha nimo og sa imuhang mga ginikanan kaning city ug ang 5, no? Kay di man maayo para sa ilahang moral, mental, psychological, emotional nga development nga adto sila sa ilahang papa nga bati mag-ehemplo nga ihatag. Di man pud na makaatiman nila kay way trabaho, sigig sugal, no? Batig batasan. So daghang yung reasons nga pwede nga adto mapunta nimo og sa imong ginikanan ang kustudi sa mga bata. Ikaduhang pangutana, sugarol. Agoy palautang manggod ning ako iya kunong bana. O gamito niya ang mga bata aron makapangwarta niya. Pwede ba nga dili niya ipadala ang suporta sa mga bata? Pwede kayo. Pwede sa imuhang ginikanan nga sila'y mo manage, especially nga imong mapakita og maprobar nga di mapunta sa mga bata ang imuhang gihaguan in taong kwarta o gipada sa ilaha. No? So, pwede gyud nga dili siya ang imuhang intriguhan ni ganiya, no? Ikay magtrabaho dito niya, siya magpalami din niya mga imuhang gihaguan para sa mga bata, di mapunta nila kada kung binuang. Never mind. May stable kuno nga trabaho ang iyahang bana, apan sa kalibo ra gyud matag sweldo ang iyang ihatag alang sa mga bata, magsilbi? Pwede ba niya siyang imakiha og vouchy? Pwede, or pwede pog ordinary case for child support, no? Kay kung ang issue lang mangyud nato ani is ang paghatag og ayuda ug suporta, then I think an ordinary case for child support will do. Unless na ay grounds for tuso nga na abuse, emotional, psychological, financial abuse kana or physical, pero kung wala, ordinary case for child support ta, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, magsige og comment o pakauwaw nako ang akong bana sa akong mga post sa Facebook. Pwede ba nako siyang ikiha ana? Unsa may pamaagi nga mapawalang bisa ang among kasal? Una sa tanan. Muna, kung mo idol lagi ta, siguraduhon, ganatong ila-ila ning ato ang kapikas. Kay kana man ganing dugay na gyud kayo mong nagkauyab, di gyud na mo tumaw ang saktong batasan unless nagpuyo mo, no? So, samot nag ka ng mga short term nga relationship or whirlwind romance or nagminyo kay nga buntis lang, wanyo ila-ilahag tarong baron, no? Pero di gyud na ingon ana ka sayon kay inig idol nimo, inig pirma nimo, forever's not enough for me to love you. Sabah kanta man tong Sara. Pero seriously guys, the moment manggutam mo yung tag-idol, the only way to go out of the relationship is kung mamatay ang ato ang kapikas or kung pananglitan nga we will file a case for declaration of nullity of marriage on grounds of psychological incapacity. Atong mapakita nga naguba ang inyuhang kaminyoon tungod kay dili capable ang imuhang bana sa pagbuhat sa iyahang mga obligasyon. Isip bana ug asawa ug di siya kibaw nga mo dala sa usa ka pamilya because he is psychologically incapacitated, no? So maulang yun na ang inyuhang kailangan nga buhato, no? Para mapawalang bisang inyuhang kasal. Kanang iyang pagpakauwaw nimo sa Facebook o kung saan na iyang mga gibuhat, screenshot na kay pwede na nato siyang makiha. I think pwede siguro mavawsi or pwede po nato nang magamit for cyber libel, no? Or kanang mga any cybercrime in violation of your right to privacy and your honor. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mana so sa ka out. When you love someone, you'll do anything. You'll do all the crazy that you can't explain. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lorna. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi,
palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, When You Love Someone. You can really fly, but your lonely night has just begun. When you love someone, you feel it deep inside. When you love someone. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagtasingan nga Lorna. Lorna, sige na. Sugtan ako ba? Kapila man ti kasultihi, Bruce, nga dili palagi ko andam nga mag-uyab-uyab, ron. Dili pa ko makasalig og lalaki. Lahi man tong tawhana ang nagpasakit mo sa una. Ug ako lahi masab ko. Sige na, please. Tuhoy ko. Bruce, Unya, pituusag ka, nak. pa, nahibaw man sa gyud ko nga buotan si Bruce. O mausad na imong pagtuo ni Renz. Huna-huna uno mo katuig nga manag-uyab ni Renz. Gani, kasluno na mo. Pero nakahimo pa gani gihapon siya ug pasakit nimo. Unsa na lang ka na si Bruce nga dili pa nimo dugay nakaila. Pa, Nak, naara gyud nimo kung unsa imong desisyon, Naibaw ko nga, naibaw na kag unsay sakto, unsay dili. Tinood ka? Gisugot ako nimo? o lagi. Og mosalig ko nimo ha, Bruce. Please lang. Ayaw gubang ang pagsalig nimo, Bruce. Di na may tabo. Aro mo tuo ka. Kung mosugot ka, pakas lang dayon ti ka. Bruce. Daghan ang i-comment og nang react sa among picture ni Bruce pagkasala. Time pa. Unsa man nga comment? Bagay kaayo mo. Unta malipay ka human sa tanan. Kinsa man ni? Wa man ko makailaan ni. Ako ni stalk me. Ari ko sa mga photos. Oh. Naa sila'y picture ni Bruce nga sweet kaayo sila. Kinsa man ni bayhana? Amiga raton ako, love. So lagid ka, Amy. Sure ka? Oh, good. Anong day? Nagduda ka? Wa man. Aw, lagi ba? Ayaw papatakag duda, ha, Lorna? Kadigin ko gusto nga pasangin lang sa kabutang nga wala ko buhata. Bruce. Ganun lain man ginang akong hibati. Naaman din nag-chat. Kinsa man kaha niya. Sa message request naman niya. Time pa. Murag. Nakaila
Hana ang ni-comment sa picture na mo ni Bruce. Unsa ni ang chat? Magkita ta. May importante kong isulti nimo. Ganong murag ikulbaan man ko. Importante kayo nga mahibaw ka niya akong tuyo. Unsa man na? Diba, amigo man mo ni Bruce? Amigo? Fling-fling ni. Pero siguro, gipulaan na siya na ako maong iya akong gilikayan. Unya? Unsa may labot na ko, ana? Mabdos ko. Tulo ka buwan na. Unsa? Oh. O si Bruce mo'y amahan. O kinahanglan nga manubag siya ani. Kay wa ko'y kwarta nga ikabuhi aning bataa. Gusto ka nga magbalik mo ni Bruce? Dili. Gusto na ako nga muhatag siya sustintos bata. Maura na. Kung maura na gusto ni mo, dili na kinahanglang mahibaw pa si Bruce, ani. Ako mo'y muhatag ni mo para sustinto sa bata. Naun sa gutaw ka, Lorna. Magpakamartir ka? Mahal na ako si Bruce pa. O kung maumang gani ni paagi para dili siya mailog sa laing gikan ako, buhaton ni nako. Oh, Lorna. Love, kailangan ako nga makabibit ah. Gusto ka, suwaya na to? Sige. Kay gusto na kay ko nga mahimong aman. Dali, Bi. Ay! Unsa na? Negative kihapon. Ay, kapila namin na nato at tempo eh. Sige lang. Dili ta magpakawa sa paglaom. Hatagan na lagi unya ta. Naginuktok na po si Bruce. Ay, unsa man kay problema namo? Nganon dili bad mi hatagan og anak. Hello, Cynthia? Hello. Mama ni Cynthia. Naan mi sa ospital. Nanganak na siya. Nangutana siya kung makaanhi ba kuno ka. Kumusta man ka? Okay ra. Lorna, salamat ha. Wagit ko nimo pasagdi. Pero, basig magtuo ka nga dili ra ko tubang obligasyon ni Bruce. Hangtod sa hangtod, kinahanglan nga suportahan niyang among anak. Cynthia, unsa ka kung adapon na mo ang imong anak? Unsa? Unya, dili ka mahibong si Bruce, anak? Suwayan ako siya hangyo. Kung okay ba siya nga mga dapmi? Di ko masugot. Oh. Gusto na ko nga ka nang gikang git sa kong dugo. Pero love... Di ta mundang.
Mumabdo sa lagi ka. Love, good news! Mabdos ko! Mabdo sa ka? Yes! Love, gusto na ko nga mundang na kasi trabaho, ha? Di ko gusto nga ma-stress ka. Ampingan na to ang bata. Unya, love. Kaya ra nimo? Ikaw ra mo yung suporta sa tanan? Ako'y bahala. Okay? Nagsige nagpanawag si Cynthia. Unsaon man din ako pagsulti niya nga. Dili na ako makahatag. Kaya wala ko'y trabaho. Bahala na. Dili na ako si Tubagon. Nakatupad di ay ko. Asa man si Bruce? Love? Oh. Cynthia? Hi, Lorna. Ano nakahimo ka na ko ini, Lorna? Bruce? Ganun wak magsulti na ako nga na ako'y anak. Kay nahadlo ko. Nahadlo ko nga matunga ang imong atensyon na mo sa imong anak. Ingon anak, di ka ka-selfish? Ibaw ka, nga gusto na kay ko anak. Niya man bitaw. Mabdos na bitaw ko. Pero nasa ko'y anak ni Cynthia. Bruce, masaylo ako. Dili ti ka mapasaylo, Lorna. Dili na ko gusto makiguban pa sa tao na selfish sama ni mo. Bruce! When you love someone, you'll do anything. You'll do all the crazy that you can. Yes, nahibaw ko nga dako kayong sayo pang akong gibuhat. Pero nabuhat lang to nako. Tungod sa sobrang kahadlok ka mauwa si Bruce nako. Ingon ani gyud di ay og mahigugma ta. Makabuhat ta og mga butang ug murisgot ta bisag nahibaw tang sayop na. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Lorna nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagkulan When You Love Someone. When you love someone, you feel it deep inside. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala, mga sukid ti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papana sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanita. You'll sacrifice